welcome back another day sa Raw Vlog. And tonight, kami sa Panagatan upon kay mag-pre-Valentine. Ano ka ha? Valentine's ba yung pizza 15 na ba yung ugma? Si date ugma? What day tomorrow? Bicol Express. No, it's a weekend. Ganaan na kayo ko karoon din sa, sa Panagatan na upon hayag na. Unlike before na medyo dark. Yan, karoon, hayag na tayo. Yan, so wala lamok. 2 to 3 persons na Tara ka? Balikin lang siya! Ala, balikan daw siya. Balikan siya. Oh my God, ganun balikan siya. Naingon to yung kauban na baliki lang siya. My God. Ay, grabe ganun yung Valentine's Day, ganun balikan. Kasi mo order, siya dapat ang bubayan. Grabe kayo magkadalagal kulang mga misis, guys. Sure you kayo? Dakok ay day. Wala natin mga mini-mini. Okay, sundan na din. Kaysa di ko magdala. Palinood, guys. Mawala ang germs, mauli sa ilaha, nagakot. Nadala og maleta ang germs. And guess what? Nani sila yun, na yung mga acoustic artists nila din guys na grabe na sila kapiterans, magigsuon na sila. Pero ako sila pamigapon na magigsuon na. Pero may naman ako sila kakit. Dili ko na sila nga magigsuon, di ba? Magigsuon na sila? Yes, sir. Oh, see? Magigsuon na sila nga. Dugay na ka na sila nga acoustic artists. Sa tanang mga bar, kita na ako sila sa una. Kasi may mga fake news now. pa. Yan. Hindi kita ko makita sa camera pero ano sila mga pag-iitan na mga performer sa Cagayan de Oro. Saka grabe kayong mantika. Kana na nato gamiton nga oil. Lain siya. Na magluto ta ba kana na nga oil. Hi. Mag-play ta o game. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Are you guys ready for the game while waiting? Alright guys, so among game karon is tawagon nato siya o say name ani nga game 7-7. Ikaw na nagalan. So among buhato na ni sa 7-7. 7 hands. 7 hands. Buhato na ni guys is pag ano lang may kanami daw. Mag-tap isa una. Naisay pila ka to? Pat ka. Basta kamara mag-igo. Explain na lang ako sa inyo niya. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Out! Nag-volunteer. Ready? 1, 2, 3, go! Tabla, oy. Apil ka. Tabla bila. Out, mami, out. Oh, sumay. Oh my goodness. Ready? 1, 2, 3, go! Oh, wait. Intimidation. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2,
Uy, Bill! Hindi ko na kayo! Oh my God! Daog ka! Daog ka! Oh my God. Daog ka, nakaanak ko! You have 2 points. Okay.
Ay! Gusto siya Oh my God! Pildi ka! I knew it. Iglaban ako ulo na. Okay. Kasi kasagaran gusto nga regalo. Ikaw na, kung taga-kag gift, kung nga regalo yung gusto. Yeah, play. Kung nga gift yung gusto. I want a toy. What kind of toy? 2 hours later. Many unbearable hours later. 72 hours later. I know. Okay. I want one. Princess. Baby, wag ka nang Princess! Wow, mahalon ang iyong gusto na. Princess doll. Okay, let's go to Didi Toys. Ikaw, mami, as a wife, unsa yung gusto sa wife nga regalo? Sabon panglaba. Nadaghan kayo. So, sabon panlaba, dagay kayo, palitan na siya umauga. Usa ka baldi. Isa ka sako na sabong panglaba. Usa ka sako nga sabong panlaba. O, see? Ako, pakutana din ko. Oh! Uy! Ang Valentines manggod. My God! Sa babae. Muna naka-unfair. Like, kanap itong ang Valentine's Day, no? Ambot na babae rin pag lalaki dili makahatag og regalo kad bulagan din so wayo di tinggan. Can you stop talking? Sorry. Alright, muna naka-unfair guys. Basta lalaki gani di makahatag bulagan. So kamo hatag na lang yun mo guys. Order guys is the grilled chicken and the Bicol Express. Native niya. Mura dinig ako native. This one me? And a lapu-lapu. Yan. Kinsa nagpatay ka lapu-lapu? Si kusinero. Sa uric acid. Ew. One hour later. Right, so manami guys, dinner. Ang result bahog sa bahog sa iring. Yan, bahog iring kung ganaan sila kana miswa daw. Ang mag-order is grilled lapo, grilled na native chicken, and then the Bicol Express. Kung na ipang order. Kami kayo. Guys, that's it for today's vlog. Para sa kuha, gamay lang kayo nga video. Pre-Valentine lang na video. Then for syempre naman kung kamo guys unsa inyong mga plano on Valentine's Day. Unsa pinaka the best na regalo on the Valentine's Day. Yan, i-comment below para makabalo pud ang tanan kung unsay kuan kita mga lalaki wala kabalo ba kung unsay gyud gusto sa atong mga partner. Unsay magpadungdungog na sila pero di na to magets, di ba? Kita mga lalaki dili kay na to magets diretso kung sila mga gusto. Mas may man ang prangkahay na lang siguro. Pero at least kita magkatulog uban mga girls di ang mga viewers nato. Unsa pinaka the best? Say ganahan ninyo gyud nga malipay mo kung regaluhan mo sa inyong mga partners. Comment down below. Salamat kayo sa pag-view sa mga YouTube channel. Don't forget to hit subscribe, notification button para updated sa mga videos. Salamat!